Mga katik-tik, magkaroon, magulay na pagkog dabong. Naong pagulay ang dabong. Naong daghan dabong. To apay puso dito mga katik-tik, pailin-ilin lang mag puso ba dabong ba. Paguman ani pag-ad-ad kanang lapuhan. No imo sa lapuhan kay bisag gamay ra imong gulayon kay dili ninyo mahurot. Pasag dali nang lipa sige init-init di man maunsa. Dami, daghan gulayon diri sa mo nga di paliton. Anaon. Di pagbagaon ni fish. May balo mo mga katik-tik magulay og dabong, wa masiguro mo maanad. Dahil mga datuon man mo. May dabong siguro sa inyo. Kawayan ba? Kawayan. Dabong siguro tayo mga kawayan. Bago man ani paglata, kagod na po kaglubi. Tunuan og unsay imo isubak, buwad ba, isda bang pinaksaw kanang pinirito, bulinaw ba, ikaw nalay mahibalo og unsay imo isubak. Oy! Nagasimot! Unsa na lang? Gulay nga dabong kay pakaon ko sa imuha. Oy! Ayaw na! Unsa man di imo gusto? Unsa tanton? Kanto nun, kuno ang imong tilaok, kunoon. Wala. Pilit bigla og trabaho. Ay mga katik-tik, pag human ako, pag adlip, ako na po ni ilunod sa karero kay Lat Anasad. Anya, pabukalan. Labasin yung mga utang ng anong nadyo lastiko yung mong kamot para sa mga Bugkot sa buhok sa bata. limit sa mga. Mga pila na kami natulatan na. Mga 15 minutes. Ang dato ani di makagwanta pag gulay kay hago man maayo man tong paliton mga ready-made kay mukaon mo dayon. Kani magkagod pa kaglubi.
Kana. A few moments later. Pero nagtuno na po kog lubi para tuno na itong gulay. Guman pagkupos. Magkuha na ko mga katik-tik ani kay di man maunod pagulay kay daghan man. Kupusa na sad na. Ni tangad kariloy Unya subakan na pod ni og buwad nga lupoy. Ana. Unya. Lundan og permerong aw ikaduhang tono. Ana. Timplahan og asin. Unya rabitsinan. Ug kapuyon ka mga katik-tik og lawas na di ka mahimo magulay kay hage. Matapos bulanon ug naa kay luya kag lawas na. Nilunod na po ng ikaduhang tuno. Pabulak pa. Bukalong ka usa. Kaya maluto po ang tuno. Bakit hindi mo ora maghiwi ka bilat. Bitsinan. Og tilawan.
Mga katik-tik, kung diri apa mo malibat sa mata. Sa kalami. Tilawon ta-unta mo. Pakita sila sa imong mga kuan lang. Kaning nasa imong mga garapon. Kani kay unsa man eh. Ginamos nga amahong mga katik-tik, may ako ni sekreto. Ginamos nga binulaw, bulinaw. Kani, asarato Pangasinan. Kanina ra. Gani Pangasinan nga ginamos kanang Pangasinan isa gulay sa Lauoy. Mao ni ako konsumo mga katik-tik. Ana. Na mga asukar, asin, kape. Unsa pa? Mantika mga katik-tik ko na pa mantika di ay. Wala na palitra ko niya. Mga katik-tik ang atuon pagulay sa dabong. Unya karon maghukad na kay mga una pod may pinaot unta na amoy natun-an og na, sa inyong panimalay og manguli damog sa Pilipinas. Di magtaga diri kay naa madyoy dabong. Unya maura ka to ang akong live Vlog. vlog. Bye-bye. Pag-amping mo kanunay, Maniud to sa mi. maniud to sa mi.